School year 2026 to 2027, gipangandaman na sa Deped 11 ug Nagkadaiyang Ahensya. Atong dawaton ng report ni Radyoman Bien Abanos. DXDC Radyoman Report. Yes, Radyoman Abi, nagkahiusa karon ng Nagkadaiyang Ahensya sa paggabanan aron na pangandaman ang subling pagbalik sa mga kabataan sa klase alang sa school year 2026 sa 2027. Ipangunahan ni Department of Education Region 11 Regional Director Alan Parnaso mga aktibidad o gitambungan sa Department of Trade and Industry, Land Transportation Office 11, City Traffic and Transport Management Office, Local Government Units, Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection ug Nagkadaiyang Ahensya sa iingisgutan ang luwas nga pagbalik sa kabataan sa tunghaan. Nasa iran sa pagkudubay gikan kang Parnaso nga mga aktibidad importante matud pa aron masiguro ang suporta sa Nagkadaiyang Ahensya sa panggabanan nga mutabang sa Deped 11 aron luwas ang kabataan sa ilang mga klase. Dugang ni Parnaso nga andam na ang Department of Education Region 11 sa balik eskwela karong Hunyo 8, 2026 adlong Lunes din gilauman nga nasa 1,450,000 ngadto na sa 1.5 million ka mga kabataan sa elementarya ubos sa K-12 program o ingon man gikan sa elementarya ngadto na sa K-12 program nga gilangkuban sa public o private schools. Kasama mo sa Baritag Serbisyo Publiko, Radyoman Bien Abanos Tatak RMN. Tatak RMN.